Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ni ining adlaw, Abril 15, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagpakita. Og ang atong teksto makita sa Juan 20:20 nga nag-ingon, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid, busa ang mga tinun-an nangalipay sa ilang pagpakita sa Ginoo. Nagtipig ko og usa ka gimahal nga litrato sa akong iPhone. Sa diha nga naamguhan sa akong mama nga nagkaduol na ang katapusan sa iyang kinabuhi. Gusto siya muadto sa pagpalit sa iyang katapusang kabtangan. Sumala sa iyang pagtawag niini. Busa ang akong mga ginikanan ug ako miadto sa sementeryo. Ilang nakaplagan ang usa ka dapit nga ilang gusto og gipalit kini. Sila nga duha mitindog sa ilang umalabot nga lubnganan og gikuhaan ko sila og litrato sa akong gimahal karon. Siya namatay duha ka semana tapos niadto. Dili ko mahanduraw ang kalipay nga akong nasinati kung makita ko sila pag-usab. Hingpit nga pagpasiguli uban sa ilang mga lawas nga wala nay kanser og hinimaya. Dili ako makasukod sa pagsabot sa kalipay sa mga tinun-an ni adtong adlaw. Ang pipila kanila nakasaksi sa paglansang kang Hesus. Ilang nakita ang iyang pag-antos. Ang mga lansang nga nagbuslot sa iyang mga kamot ug mga tiil, ug ang bangkaw nga nagtusok sa iyang kilid. Niana nga gabii sa adlaw sa pagkabanhaw, si Jesus milagroso nga nagpakita sa iyang mga tinun-an. Si Jesus nagumbimbar nga niana nga okasyon. Ang mga okultahan gitrangkahan tungod sa kahadlok sa mga Hudyo. Si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala ug miingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Juan 20:19. Bisan tuod nga kini usa pa ka common nga pagpanimbaya sa mga Hudyo karon, sa niana nga okasyon niini nagdala sa tanang gibug-aton sa saad ni Jesus sa iyang kalinaw. Tan-awa ang Juan 14:27. Talagsaon kaayo kung sayro nato ang silang tanan mibiya kaniya og angayan unta nga madlungon og panghiman raura tautan. Hinunua si Jesus mitimbaya kanila uban sa iyang kalinaw ug nagpakita kanila sa iyang mga kamot ug sa iyang kilid. Sa diha nga ilang nailhan siya, ang mga tinun-an nahinganga nga wala na sa ilang mga kaugalingon sa kalipay. Gitagna ni Jesus kini nga higayon. Sa ingon ni ana usab may kasakit. Kamo karon, apan makigita ra ako kaninyo pag-usab. Ug unya ang inyong mga kasing-kasing managkalipay, ug wala unyay bisan kinsa nga magakuha sa inyong kalipay gikan kaninyo. Juan 16:22. Karon ilang nakita ang ilang nabanhaw nga Ginoo, ug walay usa nga makakuha sa ilang kalipay. Sa ikaduha nga higayon, si Jesus nipahayag sa ilang panalangin sa kalinaw diha kanila og dayon nagsugo kanila nga naghatag kanila sa Espiritu Santo. Tan-awa ang Juan 20:21 paingon sa 22. Si Jesus mao ang panganay sa mga patay, pinadayag 1:5 nga nagarantiya nga ang atong mga minahal nga namatay diha kaniya nabanhaw usab ni anang adlaw. Ang atong kasubo mahimong dili matukib nga kalipay. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Our most compassionate Heavenly Father, Lord, we bring back the honor and glory into your name. Father, thank you for this wonderful morning that you give us
give it to us. Thank you for the blessings that you showered upon us. Father, as we go into this day, untain mo kaming giyahan. Kami nagpasalamat usab sa imong mga pulong karong kabuntagon nga diin nakakuha kami mga leksyon, Father God, nga amo ang magamit sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Forget and forgive for all of the sins that we committed against thee in thoughts, words, and in deeds. In Jesus' name we pray. Amen.